Kining pagampo nga gitudlo ni Kristo, kung ato lang gining buhaton ug puy-an, mao ni ang maghatag natog tinuod nga kagawasan, tinuod nga kalipay ug tinuod nga kabalaan sa kinabuhi. Lingay mong tupad, ingnawa na kay gikabalak-an karon. Wa na ka mabalaka. Daghan kay karon gagmay kayong butang, wa na, discourage na. Gagmay kayong mga butang, puwerte na gyud kabalaka. Uban gani naghikog na tungod lang anang mga gagmay kayong butang, sama anang buwagan sa uyab, hikog, bulihon sa classmate or bulihon diha social media, wa na, magdepresyon na. Dali kay ba? Mausab lang ang naong, mubati ang naong, wa na, guol na kayo. Murag wa na bay ugma sa ilang kinabuhi. Ngano man? Tungod kay wa magsubay ang kinabuhi diha sa pagampo nga gitudlo ni Kristo. Ang unang makaparelax nato niining maong pagampo, kanigyong moingon ta nga maghari kaunta kanamo. Kana bitang musugot ta nga ang Ginoo mo'y maghari sa atong kinabuhi, dili kita maoy hari sa atong kinabuhi. Kanang musugot ka isip ginikanan nga ang Ginoo mo'y maghari sa inyong pamilya, dili ikaw maoy maghari diha anang imong pamilya. Kana bang musugot ang pari nga ang Ginoo mo'y maghari sa parokya, dili ang pari mo'y maghari-hari sa parokya. No. Gilingi ay mong tupad ing kinsa may hari sa inyo ron. Nakinsay hari. Oh, awa. Kanindot unta ang atong presidente sa nasod, apil na ng mga tanang elected government officials, mo ila nga ang atong hari mao ang Ginoo, dili sila maoy hari, kay mo resulta gyud aning panag-away, siging away. Kanindot unta kung ang mga nasod sad sa laing mga nasod sa kalibutan moila nga ang Ginoo sad maoy hari nya, mosunod sa isultis Ginoo aron mahonong na sad ning gubat, siging pinatyanay, sige yung pinatyanay nga mura bitag wala nay Ginoo ba, murag kita na maoy Ginoo sa kinabuhi. Sa mga Israelita, labi na gyud sa kinabuhi sa mga Hudiyo, niabot yung panahon nga nagsugod man to sila nga ang Ginoo mo ilang hari, labi na gyud panahon ni Abraham, panahon ni Moses, mura bag ang Ginoo gyud hari ba, panahon ni David. Pero niabot yung panahon nga ni-claim na sila nga murag sila na mo'y hari. Mo nang pag-abot na ni Kristo, bisan si Kristo tinuod nga Ginoo, ilang gipatay. Nga naman kay sila gyud maoy hari. Ano na? Parehara sa gud ninyo mga batanon, apil na sa mga tiguang, mga tiwasunon. Mao gyuy hari ang akong pagbuot, mao'y matuman niya ba. Ingnan ganis ginikanan nga ayaw sa ana, magtuman gyud gusto, masuko pa gyud, suko gyud. Ingnos ginikanan, ayaw na pagsigig duwa ang imong cellphone, katuog na diha kay klase ra ba ugma, abot gyud kaadlawon, kawat-kawat gyud sigig tan-aw ng cellphone, magbukot pa sa habol nga tuas ilawom, gasig tan-aw cellphone nga buangon. Ingnon nga ayaw panguyab kay lisod kayong panahon karon, labi na nang uyab nimo nga murag manuyupay kay naong, moingon gyud nga I love him man, I love her man. I cannot live without him. Ah, lasa biya. Ya, inig suka-suka na, hilak-hilak na yung kay yung imusmos na. Ing nagayaw kumpiyansa. Angkas-angkas anang motor sa uyab nga wa ra bay rehistro. Nya ang nag-drive wa say lisensya. Ang nag-angkas perting mobuas sa short na dali kayo ma. Dali kay mang luspad. Nga naman, wa naman mag-agad sa Ginoo. Wa naman. Ang hari, siya naman. Oh, na siya resulta. Nga ang sunod, nga makaparelax nato, kana bang moilata nga ang Ginoo mao'y provider. He is our sole provider. Siya ra gyud ang tuburan sa tanan nga atong gikinahanglan matag adlaw. Mao nang niingon sa Kristo diri, ing na pagampo, ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Dili kita maoy provider. Kamong mga ginikanan, dili mo maoy provider sa inyong mga anak. Kamong mga anak, dili sad mo maoy provider para sa inyong ginikanan. Kay daghan kay tag worries aning atong pag-provide. Kaning provision ba? Murag mga ginikanan magsigig ingon, "Ginoo in town, Ginoo in town. Tagai taon kog maayong panglawas, tagai in taon kog maayong panglawas. Kay ang ako mga anak gagmay pa, magunsa naman lang ni sila kung mamatay nako." Hilas kay tanan. Kamatay diha oy. Nagtuod ay ka kanang imong anak di na mabuhi kung mamatay ka. Nga di man ikaw mao'y provider, ikaw day naghimos yuta, ikaw day naghimos hangin, ikaw naghimos adlaw, ikaw naghimos tubig. Kana pa lang na ang upat, gikinahanglan man gyud nato sa atong kinabuhi. Di man ta mabuhi kung wa ning upat. Unsa man ka ginikanan, ikay naghimo aning upat? Ha? Tubag. Mao na. Ang atong buhaton, musalig kita sa Ginoo. Siya'y maghari nato, siya say mutudlo nato unsaon pagpangita ang atong pagkaon. Kaya ang uban gud karon, tungod sa ka-worry aning pagkaon, mubuhat og mga yawan-ong buhat, mangawat, mangilad, mangurakot, manulis, magteroris, terorista, mag ano bang terorista ba? Hadlok. Magbaligya sa ilang dungog. Ah, mga babae karon. Gawas lang ninyo din eh, mga buotan man mo, pero wag yapoy siguro. Baligya sa ilang lawas. Nganong ka na may imong gibaligya? Arang-arang ni pader kay dakog halin. Siguro ka? Oh, palit ba ka, pader? Mingon sang pari, na discount. Na, na ah, pari man ka, na discount. Sus, ang pari, usay makapalit sa may panagsay. Di sa non permi. Eh, sakpan sa tausahay. Anang, kana ba? Mura bag, mura kita na lang gyud nag-agad dato ang kunuhay ang atong gikaon. Ang Ginoo mao'y provider, ha. Gilingi ang imong tupad. Lingi ing na ayaw na gyud pangupya, ha. Na di na ta mag-cheating. God will provide. Oh, ana, dili ka ng imong classmate mo provider nimo kay ngopya ka na, ang resulta wrong lang gyapon. O ay ayo eh. Ako lang yung specific ang pagka-estudyante kay niya may dagang estudyante karon atong pilgrims, no? O nang o bisan ka, kitang mga dagko, wa day mo'y cheating di ay sa inyong trabaho. Mga asawa mo cheating sa bana, bana mo cheating sa asawa, pari mo cheating sa parishioners, parishioner sige ra gyud support sa pari. Eh, istoryahe. Di man gyud mo manghog kolekta. Unsay support diha? O pa man gani mahalin tanan atong slot, mga cheaters sad mo. Nganong wa man ni mahalin atong slot? Nganong wa pa man ni mahurot? Tungod kay gasigi mog ingon, "Wa jud ko'y ikapalit. Wa jud ko'y ikapalit." Wa diay kay 100 pesos diha. Naawa. No. Kamong naay 100 pesos niya, moingon mo, "Wa jud ko'y ikapalit." Cheating na na. Di ba? Nya, para man na sa atong CTUMM. Kaning atong CTUMM or Christ Transforming Union with Mama Mary, ato maning gamiton para karon sa atong pista. Aw, nagamit naman ni nato. Nya, nahuman na tag panghatag sa mga bugas kato mga 3,000 ka pamilya, thanks sa atong mga chapel leaders o sa atong mga lay ministers nga mo'y ni-deliver sa mga bugas. Atong pakpakan sila. Salamat kayo. Pero mupakpak kita ani tungod kay ang atong mga kaigsuonan namalit og CTO MM sa namalit. Pero kamong naay 100 pesos, hangtod karon wa pa mo mopalit, naa pa mo'y chance hangtod karong Sabado. Mao may atong pista karong Sabado. Palit lang usa ka slot. Ayaw mo pagpakaron ingnon nga wa mo'y 100 pesos. Ingka para man gud ni nako ipalit og sapatos, pader, para man gud ni nako ipalit og pagkaon, ay sa mog palit og sapatos pag tinii lang sa mo. Or pag-agwanta lang mo anang daan nga sapatos. Ba karon lang si Manaha. Wa man sa kumingon kada gyud si Mana palit mo og si Tio MM. Karon lang ba? Kutob karong Sabado. Ngilinga imong tupad. Ing na di na ta mangaon. Ing na di na ta mangaon gikan karon hangtod Sabado. Nya kanang budget ninyo sa pagkaon tiguma na, moabot ganig 100, ipalit na yung slot. Kaabot man ginag 100 kay imong budget sa kaon pila man, 50 pesos. Nya kaduha ka mo kaon, at least kaduha ka mo kaon. Oh, di di ka mo kaog usa ka adlaw, inom lang kag tubig init. Ikaugma buhi pa man ka. Di man jud ka patay ikaugma. Ah, ako gani, 3 times a week, 24 hours di man kumkaon. Ah, buhi pa man. Slim pa. Normal pang siyugal. Nawa pa akong mga sakit sa tuhod o sakit diri sa mga lutahan. Oh, wa man lagi mamatay. Sa una hadlo kay ko, sus, mabuang ta ani, magsige tag misa, wa tay kaon, mabuang ta madugay. Ah, karon tarong pa man. Oh, ana ha? Nya, kung gusto san mo mutabang ani atong kumbinto, naa sad ni siya slot nga SBF dag. Sige to baligya, dugay-dugay ni baligya nato ani tag 500 pesos per slot. Karon lang buwan sa Oktubre. Sulay ninyo og tigom og 500 pesos. Kamong tanan nga nagsunod aning akong misa. Ang nakapalit na, magtigom lang gyapon palit. Ang wapa kapalit, maningkamot yung kapalit. Usa lang kaslat, kitang tanan, palit ani. Unsa may ibaw sa Ginoo kung matinud-anon tas atong pagtabang, ang Ginoo muhatag sa nato og pilo-pilo, gatusan ka pilo nga grasya, kay lagi siya maoy provider. Sa ato pa, kung mo ila na tang ang Ginoo na atong hari, ang Ginoo mo atong provider, wala ka nang hahanapin pa. Wagtang na na imong stress, kanang imong worries. Di na ka maratol. Pananglitan og estudyante ka, nya medyo may pagka bugoon ka. Unsa may buhaton? "Lord, tudloi ko unsay akong buhaton." Ang Ginoo pagtuon. Di man masuod, Lord, balik-balik ka. Kapila, hangtod masuod. No, tanawa, di ba? Sikag balik-balik og basa, kalima, kanapo nimo sige balik-balik. Ah, inigabot sa exam. Naa jud kay ma-answer eh. Ako sa una, bugo-bugo man gyud ko. Kalima, ngadto sa kawalo na ko balik-baliko ng akong gisigihag tuon. Nga akong mga classmate, Kausara, kaduharang basa, kuha dayon. Ako, kawalo, kanapo. Pero ba ako ginang buhaton? Ah, unsa may resulta? Wa sila ma-honor, ako'y na-honor. Ingon sila, "Anong na-honor man ni ubod nga bugo man ni?" Oh, buot mo. Ning kamot sa ko balik-balik og tuon. Hangtod sa sige na kong sige gyud balik-balik og tuon, kausa na lang nako basahon, wa na. So dayon kay ngano man, naanad naman, na-active namang utok. Ah, mao na to. Gikan sa top 10 ko sa classroom, naapil na ko sa top 40 sa overall. First grading, ika number 37. Second grading, number 21. Pag third grading, number 13. Pag fourth grading, number 7. Oh. Pag graduate na ko og high school, number 5. Oh, sus. Daghan kay kog uyab atong panahon na eh. Ay, kaning atong naong bisag igo-igo ra, basta naa lang kay murag masikat-sikat gamay, katsiks gyud ginagmay. Pero wa sa ko magbinuang kay your will be done man, your will be done, ana. Ang katapusan nga makaparelax nato ang Ginoo, ilhon gid nato nga siya maoy atong saman gahom batok sa dautan. Kita mapildi kita siyawa. Basta way Ginoo sa atong kinabuhi, pildi kita siyawa. Muna nga niingon sa diri, ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Ang Ginoo ra gyud makaiway nato sa mga yawan-on nga butang. Muna kamong mga ginikanan ay mo pagtuga-tuga nga murag kamo gyud maoy mohimos inyong mga anak nga buutan hangtod inyo na lang ng latuson, inyo na ng kasab-an, inyo na ng sigihag tulisok kay inyo yung himuong dautan. Mao man ay style sa mga ginikanan. Kani pa din. Kuan kay ni. Kusog ni mo tubag-tubag. Ah, disiplinahon ko ni, buang nako. Ah, nya duha na mong buang, duha na mong buang. Ingna lang ang Ginoo, "Lord, ang akong anak buang. Tabangi in taon ko nga dili ko matakdan siyang kabuang." Ana. Unsa may buhaton aron dili ka matakdan, higugmaa lang ng buang. Ah, di magsige na kag imong anak, ali na ang, kaon na ang. Ah, sa nganong ang man akong tawag nimo nako ma, buang man ka. Ali na nga rin. Kay bisan pag ingon anak ka, nothing gonna change my love for you. Oy, moingon din na imong anak, "Hala, si mama ba, sana all." Ah, gakos din na imong anak nimo. Nya moingon na na, "Ma, ingna lang gud ko unsay akong buhaton kay mosunod ra man gyud ko. Di biya ko buang, ma." Ana. Aw, mosunod ra day ka day, sige. Panglaba na. Sa o sige ma, tagay kong daghang labhonon. Laba pa more. Ah, laba day ka ditog maayo, igsabong sa imong hinayhay, moingon day imong mama, "Day, murag usbono na tog laba kay murag wa kayo nimo makiti ang buling." Ah, usba na sa laba. Aw, ana din na paglaba ma. Sa oh, ana. Hangtod makat-on na ka, maayo na kay kang labandira, moundang na kag eskwela, maglabandira na lang ka. Oh, di ba? Kwarta pa. Oh, ana. Pasabot, dili nato pwedeng pugson ang atong isigkatawo nga mabuutan pinaagi sa atong kaugalingong tawhanong kusog, kung dili pinaagi sa atong pag-uban sa Ginoo o pagsalig sa Ginoo. Mo na ang atong mahal nga Birhen Maria, gigamit ni niyang tulo. Relax kaayo si Mama Mary. Gawas nga relax, happy and holy pagyud iyang life. Sige, lingia katapusan imong tupad. Ingna, sugod karon di na ko mosalig nimo. Ingna. Ingna ba? Ingna, di na jud ko mosalig nimo. Mosalig ko sa Ginoo.